Nagdasok sa gym sa Manggahan, Bukana ang kapin usa ka gatos ka mga pamilyang nasunugan sa duha ka purok sa St. John, Bukana, Barangay 76-A, Bukana, Davao City human maugdaw sa sunog ang ilang mga balay niadtong Lunes sa hapon, Agosto 22. Giagwanta kini sa mga biktima para adunay kapahulayan panahon sa kagabion. Nagulat sab sila sa tabang gikan sa lokal nga gobyerno. Sagad sa mga residente, walay nasalbar nga gamit tungod sa pagdali-dali palayo sa nagkalayo nila nga balay. Usa ang pamilya ni Frances Gonzales ang temporaryong nagpuyo sa gym. Sumala ni Francis, paspas kaayo ang panghitabo niya tungtungura, hinungdan nga wala gyud sila'y nabitbit nga gamit. Sanglit duha na lang kabalay, una maabot sa ilaha ang sunog. Wala jud sir kay tungod ang sunog doon lang kay sa muang balay. So pagsiga sa kalayo, paspas kayo ang ano sa kalayo, kusog kayo. Kusuging hangin. Wala nami maano. Daga na lang mi ang mong gisipti ang mga bata ra jud. Kung unsa mong suot sir, mao ra jud among dala. Naa na sir kaning mga pagkaon pa lang noon, mga kanitin, then bugas, mao lang sa karon. Ang akong maano sa gobyerno tabangan mi sa kay back to zero jud, dili lali mong kahimtang karon. Ang amo lang sa bisan gamayng hinabang kay para makatukod mi kay wala jud mi pares ani, wala mi trabaho, wala mi kita, wala mi income. Midonar na og gamit sama sa sanina ang mga higala sa pamilya ni Francis nga nakasabot sa ilang sitwasyon karon. Back to zero sab ang pamilyang Caballero human maugdaw sa sunog ang ilang balay. Sumala sa padre di pamilya nga si Ed Frank Caballero. Wala sila sa ilang balay dihang nahitabo ang sunog kay tuwa sila sa iyang pamilya sa Island Garden City of Samal. Gitawagan na lang sila sa pag-umangkon sa iyang asawa nga napilog kasunog ang ilang balay. Wala gid sir kay wala man gud mi pagkitabo dito man sa Samal ni doa mi sa akong ugangan. Nabalitaan mo sa message sa akong mga pag-umangkon sa akong asawa nga paulion na gimi kay nasunog daw ang St. John. Pag-abot na di wala gid. Ugdaw kita nan. Bisag isa wala gid na kuan salbar. First time na ako pero ang sa kilid sa unahan nasunog dain pero naapoy sa akong igso nakapayron mo tong wala kalahos. Ako lang sa kuan magatabang lang pabarog balik sa akong balay para napod may ka puyan pod. Lisod man kayo panahon wala man gid may katabang wala man may panggasto. Mihatag na og pasiunang hinabang ang barangay, City Social Welfare and Development Office o mga pribadong sektor sa mga apektadong residente. Sa inisyal nga datos sa barangay ug CSWDO, kapin 200 ka mga pamilya o kapin 700 ka mga individual ang nasunugan. Padayon pa hinuon ang gihimong assessment ug validation sa CSWDO aron makumpirma kung pila gyud ka balay ang naugdaw sa sunog ug kung pila ka pamilya ang nawadan og pinuy-anan. Misaad sab ang CSWDO nga mohatag og financial assistance sa mga biktima sa sunog aron dunay magamit sa pagpatukod balik og balay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.